Kalipay ang gibati ni Venancio Giban, usa sa mga lumad sa barangay Sinawal ning syudad sa Jensan, tungod gitagaan sila og pagtagad atol kini sa anibersaryo sa maong barangay. So kini nga mo ang gibuhat usa kini siya ka among pagarbo na mo nga kini siya usa kini siya ka dungog alang kanamo mga nitibo. So mao ni siya simbolo nga kami dunay panagiusa og kini usa kini sa historical background sa mga nitibong karaan. Nasutang ginaselebrar sa barangay ang ilahang ika-56 nga anibersaryo gikan kini Lunes hangtod Biyernes sa gabi. Dako kuno ang natabang sa mga lumad sa maong barangay. Maong gitagaan sila og pagtagad ug gipahigayon ng usa ka IP night. Ang mga IP isa mo pod sa mga lumad siguro diri, so gatagan na mo og kanang bulag palipay pod na 1 week na do na may pod mga purok na mo nag-participate. Nasutang aduna usab mga kubo nga gibuhat ang 13 ka mga purok sa maong barangay nga ang tema ang mga balay kaniadto sa mga lumad nga gitawag nilang lawig. Buot usab ni Kagawad Mario Impal isip representante sa IP sa konseho nga angay nga ibalik ang kultura nila. Ibalik na mo ang among tradisyon karon. Kaysa na nakalimot sa mga katigulangan, pero paglingkod ako sa tibok syudad, ako ang city chieftain. Gibalik po dako ang among tradisyon, no? Biyernes sa gabi ang highlight sa maong anibersaryo kung diin koronahan na ang ilahang mutya ng barangay Sinawal. Abi Lorenzo, Brigada News.